Hi mga ka-Ron Bell, matalungong Huwebes kaninyong tanan. Kumusta yung weather diha? O ba nag-uwan kagabi pagkadung sa kong tingog nga ni kanta ko kay perting bundak sa uwan hangto nagbuntag. Bitaw kay hapit na Father's Day, mag Father's Day countdown ta. Maong mag insaladang talong ta kay mao ni paborito sa kong papa. Di ba ko makahinumdum mo nag-insaladang talong ko pero wala ko gisugba karon isugba nato kay mao ni ginaham gid sa kong papa isugba ang talong. Nya mas lami magid siya ba sa isugba ang talong, di ba? Simple lang kay akong papa, yung version kay isugbara, nya panita, nya butangan nagsuka og asin ug sili. Sus, duha gid ka plato mahurot ato pura buyag lang. Gana gid kay to yung kaon pura buyag lang mong naliwat ko. Kung magtalong sad kay gana sa gay ko. Yang atong version karon kay ato lang sa gulad og pipino, tamatis, luya, sibuyas dahunan, bombay. Of course, din mawa ang sili. Sili is life. Nindot gyud na yung pahit-pahit ikaon nimo di ba kanang halang ba. Hindi siya originally domesticated in India good. Kaning word nga ensalada comes from the Spanish language which means salad. Naisgutan to last time yung scientific name niya para sa makalimtanon, hibalik ko na to, Solano melongina. According to NourishDoc.com, labi na ni Giselle Godoy, ang kani siya kay good source of B vitamins, manganese, potassium, and vitamin C. Maka-reduce sa heart disease ug makalower sa blood pressure. Nagpangamay na! So mukaon ako, happy lunch ninyo, Makineron Belgams!